Hallelujah! Nalipay ba mong tanan mga ison? Sa tinuod first time na mo nga naka-attend inani o dako kayong pasalamat ng mga pastor na kami nalipay. Kami tanan, first time din na mo nga naka-attend inani o naginawag may nga napay sunod. Diba? Amen! Amen! Punta na ko ninyo! Usap